Yeah, ano na. Namin sa ferry terminal. Going to Bohol. Hey, be. Boss, mo bayad pa may terminal? Nanami may ano? Ticket. Thank you. Hello. Mangita ka sa among ticket or okay, ticket. Zoom lang. Yeah. Thank you. Hello. Hello, sir. Good morning. Good morning. Yeah. Hi. Hello, guys. Thank you. Kuan ra kanang travel diary na namo. Pag every time mo travel, i-upload na po sa YouTube, yeah. Julian and Helen Travels na. Yeah. Hey guys. Julian and Helen Travels. Julian? And Helen Travels. Ano ang Julian? Julian. Na? Yeah, and Helen Travel. And Helen. Helen Travel? Yeah. Kita ba, sir? Ano, sir? Okay na, sir? Thank you. Hey. Ang pilaran ta, no? Oh, Tagbilaran. Yeah. Thank you, sir. Mga mayo kayo lang mga security diri. Lubutan kayo. Ocean Jet, yes. Okay. Hello. Bisaya lang tatay, hindi mo ba mo English? Di ko kibaw mo English. Bisaya lang. Grabe sa di mo dahil. Bisaya ming dako. O kabaluktot akong gila sa English tayo. Yes, please. Inalan mo ID or no? Dili na. Grabe, English pa ko ni one Inday eh. Dili to, no? Half shepherd lang. Tawa lang si Inday. Nakaupo. Ha? Baklaran. Tagbilaran. Tagbilaran. Wala. Oh, pwedeng ano? Pwedeng change? Mo ato kami gawas. Ayaw na. Oh, yes please. Yeah. Relax na lang. Relax na lang dito rin. Tapulan nagbalik. Yan na po siya Leo. Hi, be. Next destination is Bohol. Tanawa rin lang ano. So big. Ba, magpahilot niya ko ba ha? Paningot na kag maayo. Yeah. Bilaran ako pag sabi ako. Pahilot ng Manila. Yung lamig ang biro. Kayo feeling.
Busy na kayo. Thank you. Finally, after 2 hours. Ba, this side ba? $30A and $30B. So this side right here. This one. Okay. Go. Bakit na yan? Marami abot sa Bohol. Ayun, interesado si Mrs. Yeah. Maka-drop off day ka diri. Okay ra ka maka-drop off diri nung Noel. Nung karon nga bata pa ni mo. Bata ko na siguro ka no. Pila edad din mo sir? 48. Oh, kita-kita na din. Kita. 47 pagitaw ko. 47. Oh, ano yung tato parimetong inyong hata? Oh. Nanda sa unahan ko. Thank you. Finally. Yeah. Scuba dive. Ha? Masunod ay sila din. Abi na ko. Kuan siya, low tide siya ba oh? Yay! Finally we're here. Dito pa unahan be. Dili na ko problema dugay sa libalik. Saya ko balik sama na kay kapat. Abi be.
PJ Park. Thank you. Kotob sa koan. Okay na?前面那条路右转。 Thank you. Here you go, Be. Hey. Okay, akin na. I-close siya. Close. Hello. Nice. Here's namin sa taas. Okay. So, mo ni inyong room key, sir. You need to insert lang para mag- Para mo ano. O ang aircon. Okay. Kunya, mo niya to ang makeup sign. Kung gusto ninyo magpahilom. Yeah. Kunya, ang inyong batawin na alam diri sa sulod. Okay. Kanang mo niya to ang batawin. Yeah. Oh, dako po di eh. Kunya. Uy, sorry. Ang Okay. na alam diri sa cabinet. Yeah. If dili mo mag-use o kanang toilet, always lang i-close ang door kay ang aircon manggod mo gawas iya. Ay, mau ba? Okay. Oh, sige. Gawas ang iyang kabugnaw. Yeah. Kay ampun nga nung diri po ni gibutan. That's true. Onya, kanya ang inyong beach towel. Onya, kani mo siya. Kana siya sir mo na siya mga chargeable na drinks. Onya, kato siya mo libre. Okay. Onya, mag-smoke pwede ra gid sa gawas. Dili man may mag-smoke. Dahil so okay ra. Pero relax, okay na. So, Yeah. lang siya. So, ang light sa outside, maunin siya. Okay. Thank Okay. Enjoy your stay po. Thank you, Joy. Joy. Thank you, Joy. Hey. Yay. Happy anniversary. Look, it's so beautiful. But struggle ka diya kay stairs. Okay ra. But naaman say shallow ba kanang mga ano Kanang kilid kanang kilid pero Actually, di lang gid ka nya kana pong kuan rope pwede po kakahang diha. Di makaswim man ko. It's just that mo panic lang ko kung ko. Kaya gani. Ito lang ko sa mga kilid. This is beautiful location and naara dito ang beach area. So ay. Okay. Ay, i-open mo nimo. Wala. May open man siya. It is low tide right now. I think ang tubig maabot diri. We're at Henan Beach right now. Yeah.
ba oh? Tanaw ang color. Color lagi. Yeah. So nice. Tabay. Hi lang. Hi. Naanam. Hey, be. Ito. Massage. Pantay be. I know.
Woo! Thank you very much. Picture, sir. Okay. It's nice to have a dinner here, Bao. Yeah. It's hard to figure out. Relax, relax na lang, Jay. Baho gapon lang. Aba, tanaw lang pare. Hi, Joy. So beautiful. Gusto ka mo dive na?